Trumpeta, kahimanan sa musika nga may makasaysayanong papel sa paglihok sa katilingban sa karaang kapanahunan. Ang huni ug lanog sa trumpeta timailhan sa pagpadayag sa mga importanteng kasayuran nga angayang patalinghugan sa tanan. Ni ining kasamtangang panahon may bag-ong trumpeta nga mulanog sa kahanginan, sumbunganan sa mga nilupigan. Kini ang kausa sa trumpeta sa katawan. Tulumanon nga muutingkay sa mga hisgutanang katilingbanon. Walay ko kahadlok nga mubatbat ug muhubad sa mga misteryo nga naglimin sa kontrobersyal nga mga isyu publiko. Trumpeta sa katawan. Kansang tumong mao ang tinusbawan sa kinabag-an, hawanan sa kagawasan, binantingan sa kaangayan. Ania ang inyong trumpeta sa katawan.